everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Klaro ang mga kuha sa CCTV. Sigli na ang babae nga nagpakaroon ingnon nga nurse. Isugdan gyud daw ng espiritu sa demonyo ang utok atong disiplina pay. Nagpaulipon na gyud sa mga kakaw. Nanglakaw tabay, Sarge. Asam tabay. Pangitaon nato ang ilang gidad ani Sir Mark. Okay, tara. Kamatay mo kailang gusto. Tara. Misael, dili ka unya nga madungagan lang ang problema, ha? Alia, ayaw may kabalaki. Kami si Bay Sarge na ang bahala sa mga kaugalingon. Nasayod ka ba sa mga balita karon, Glina? Ha? Bayan sa unsa? Sa imong pagka-wanted sa balaod. Oh. Kabala ka. Kay protektado ka din sa dapit sa sindikato, Glina. Pero, dili na ko gawas nun nga maglakaw-lakaw. Today, napatya na sad ko og tao. Gipatay sa skwadro. Unsa? Gipatay ang igsuon ni Boy Bunog. Na mao si alias Mulbog. Kumusta ka na? Retired General Mark Oknesel. Major Gaspar. Imbis magpaayo ka na lang unta, anhi ka na lang hinuon mamatay sa dapit sa mong sindikato sa Markang Dragon. Mga kakaw. Wa pagyud ay kamo mapuhag. Kamo ang anamon namo sa pagpuhag, General Uplok. Ano ni katawa ka? Unsay imong nahimutan, ha? Nahimuot ko niya ng kanipis sa inyong panabot. Sama kanipis sa inyong pangutok kitingali. Nangadaot sa illegal nga drugas. Hoy! Di ka sa dapit kung diin gitimbang ang imong kinabuhi ug ang imong kamatayon. Maayo nang mahibaw ka. Nga kabahin na sa kong misyon na ning kinabuhi ang kamatayon. Wani ko makita og sama kanimong retiradong opisyal nga Uplok ug pangutok General Mart Uplok. Sagdi lang og oplok. Basta ni barog lang sa kamatuoran. Kumparar nimo nga tarong kuno hayog pangutok apan baho pas binugo. Panandami ang imuha unyan kamatayon. Bangag sa ilong. Nakuhaan na siyang pamahayag ang private nurse ni Daddy Mart nang. Alo, ay, kalukoy sa babae. Nasama ni tao ng ulo. Binuhatan ka to ni Miss Glenna nang. Gihapak ang iyang usa, gituhuan nga sumbuhan sa pistola. Kaluoy, boy. Nang, nabala ka na kay ko. Kung ansa na karoon ng kahimtang sa akong amahan. Hindi, Alia. Isalig lamang gud nato sa mga tinugyanan sa balaod. Kanabahin na. Naputyan. Asam tapaingon ba Misael? Bisa na sa Bay Sarge. Na, delikado ko yung masugat na tayo noong nag-checkpoint pa Gamita lang ang whistle up. Aron nga magiyahan ta kung asa ang luwas sa agyanan. Okay bay? Ikaw, kumusta na ha, General Mark Oknes? Ikaw, Abil ako, ikaw limutan sa busli. dili may tabo nga makalimtan ko ang numero 1 nung kagaw nga insik. Ikaw, hapit na taliwan din sa kalibutan. Ha? Kami patay sa imo. Pitil ka, General Mark Oknes. Pitil ka!
Busli, hangtod karon ni isog ka lang gihapon ug magkapabor. Hay! Ikaw din pukal-pukal sa Busli, ha? Pite! Busli, babae ray managpa. Abi na ko og sukmagon ko nimo. Ah, Agoy, managpa ka man di ay. ikaw hapit na patay, ha? Kami patay sa imo! Ha! Ikaw pa-retired na? Kaya ikaw hilabot pa man! Ha! Andam na ko bisag unsay mahitabo. Nabuhat ko na ang unsa may angay na kong buhaton alang sa nasod kong mahal. Sige, patya ko ninyo. Oo! Ikaw huwat lang, ha? Basta kami patay sa imo! Kaya ikaw hirap tanon! Peh! Busli, gagaw ka! Nagkabalita ka na ba sa naitabo ni Sir Mark? Oh, gikasubok ko kaayo nga. Wa na ko subong dapit sa diyang nahitabo ito. Wa ko iluhon sa kapanalipdi. Sigli na ang suspect. Giusikal na yun niya, mayo kay kayunan. Nagluwas sa gikan sa kamatayon. Imo na ba siya nagkontak sa gihatag dako numero nimo? Wa ko magkapatunog kay sugaran istoryahon siya. Pinaandi sa phone. Pero, kontakon ko niya siya. Palihog lang. Hangyo siya nga iuli sa ila ang hiniran nga usa ka dakong buhi. Palihog lang bitya. Manghinaot lang ta nga makumbensir unta siya ni Binchak. Buhay ng tanan, bay. Nilangoy na sa impyerno si Miss Glina, bay Misael. Besides, Kilamoy sa garbo o kasilag ang sistema, bay. Busa, isipon lang yun na to siyang kaaway. may punto ka sabay. Alam niya, kaaway ng gutan niya, bay Misael. Tay Glena, dako kayo ni problema ha ay ambot ko nun sa akong katika sa pagpasabot. Mamita, sultihi ko palihog. Tay Glena, uy. Kuan, masulti na lang gud ko. Gilong ka mga ako gipuy-an. O nawa ang attache case nga doon ay sud ka kang 40 milyon. Unsa? Gitawagan ti karon, magkahatag ka na akong ideya kung mayo ba nga i-declare na ko sa akong police platter ang endagang kwarta nga nawa. Mamita, ayaw gyud pagpakasayo. Ningon bitaw ko nimo, nga di lang ko mo pasalig. Namugos pa ya gyud ka, girl. Kinsay gidudahan nimo nga mo'y naglungkap diya sa inyo. Ambot, uy. Wa man kang gidudahan, dire good. Nisalig ko nimo, Mamita. Dili ko gustong masuko nimo. Kay lain kog utok kung mo'y maglakot. Ginoo ko yung taon. Uy, wa taon sa kunahon ang intelisan ka kwartaha. Uy, kanito ako, ah. Sa pasad, nirespeto ko sa itong kasuod ay Glena. Bye, Mamita Chikading. Kinsam ka ang nangahas og lungkap sa Pinoy-ana ni Mamita Chikading. Og nikawat sa attache case nga kwarta. Kaano kon? 13 milyones ang kinatibok-an nga kantidad sa kwarta nga suot ni ato. Ha? Kinawat ko na ganito. Kikawat pa kyud. Wiset! Siguro, nag-aingon na si Miss Glina nga iyang kinawat, gikawat bay Misael. Oh, maingon anak yun. Besides, Kung kita iyang gipasangin lang, aw, akong mingon nga, tinood masad. Oh, tinood masad. dili layo ang posibilidad nga katahapan ta niya. Apan diha ra sa kutob sa katahap. Lubi ka salbahisa ba yan, ha? Mabilang kong tarang. Magitipigan sa bisang kabangis. Milutaw gyud ang espisong dugo sa iyang pagkakaliwat ni Anhing alias Boy Bangag. Aw, mulang, igsuon gud. Daghan na ang nangita si mo amahan. I-relax ang ipirmi ang imong hunawana, okay? Wala ko mahibaw sa akin ako makatot. Aliyah, Si Daddy, nabalakan na kay ko sa kahimtang niya karon. di lang unta mahitabo ka ng imong ikabalakan.
Nahadlo ko nga usa na lang unya kaadlaw ni ana. Mabalitaan na lang nato gawa na nga akong amahan. Aliyah, Kanunay nang magbalik-balik sa akong kaisipan, Miss Aliyah, El. palihog lang. Palihog lang. Ayaw paghula-hula og dautan. Pero dili ka na layo nga mahitabo, di ba? Di ba? Di lang kinunta. Miss Bisan og siglina. Dili makalingkawas sa akong kasuko. Oras nga dunay daotang may tabo kang Sir Mark. Paninglan ko ginunya siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.